Hello! Today we're going to learn about paragraph, quotations and citations, colors, and CSS. Okay, so the first element that we're going to tackle is the paragraph element. So what is this paragraph element? So the paragraph element in HTML is defined using the paragraph tag or the P. So, it defines a paragraph. So, simple ra kayo. Mao na ang purpose ana is to if you put a paragraph in your content. And always remember that a paragraph element always starts in a new line. And there is always a margin after the paragraph. And not just after. Before and after the paragraph, there will be a margin. Okay, so I try na to let's put a paragraph on our body. And ako i-show ninyo nga ang paragraph element na siya before and after margins. So this is the opening tag for the paragraph element. So let's say the content is only this line. This is a paragraph. Then don't forget the closing tag. Then I'm going to save this one. Then I will open this on Chrome. Okay, so ako i-show ninyo kung asa makita ang margin. So sa Chrome or unsa nga browser inyong gi-use, you can inspect the elements. So sa Chrome, i-right click lang ang browser dire anywhere. Then sa context menu naay kuan dira option nga inspect. Okay, so naay mo open nga kani nga window. This is ang element nga window. Then kaning select an element in the page to inspect. Click na. Then i-highlight ang paragraph. Okay. So kana siyang naka orange or may pagka-orange nga color, mao na siya iyahang margin. Yan ay nakabutang diri sa ubos nga iyahang description nga ang paragraph, ang font color niya is 000 tanan in hex code, so that means black. Iyahang font is 16px ang iyang size, then Times New Roman ang iyahang font family. Then ang margin is 16px and 0px. So nganon duha na siya ka value. Ang 16px mao na si ang top ug bottom. Ang 0px ang left ug right, meaning na siya margin top and bottom and wala siya margin sa left and right. Then take note sa HTML, ang kanang paragraph, let's say sa imuhang paragraph element, gusto ka nga imo siya murag nakay ganahan nga format niya nga let's say after sa first sentence gusto ka nga ang second sentence mag-start sa new line sa ubos na niya or na space between sa mga words. Dili na siya i-omit na siya sa browser, dili na mo appear when you view your document sa web browser. So ato i-try magbutang kog paragraph diri nga taas-taas. Nya ako siyang butangan og kanang space between. So let's say kani siya kung imong inganion, mag-type ka dira og bag-o nga paragraph palitan gusto ka nga inani magtunong sila. Nion nimo. Kung imo na siyang i-view balik, mao ni ang result. So, tanawa. If naka-notice mo, iyahang gi-omit ang new line. Katong pag-enter key ninyo, iyatong gi-omit. Tanan empty space, iya sa na siyang i-omit. Yan ang tangtangon tanan. So, mao na siya ay problema sa paragraph. No? So, may take note na nga ang paragraph as in iya gyud nang isumpay tanan ni tanan text dira nga imong gibutang sud sa opening ug closing tag iya nang isumpay tanan. Okay, take note ana. Okay, so atong suwayan kung naay empty space tanaw na to ko yabang tangtangon gid. Let's say ako na isumpay. Okay, ana.
So let's say ganahan ka nga kada word dako-dako siya og kanang space between. Like imo siyang butangan og tab, nag-tab ka. Nani. Okay? So ang first sentence naa siya tab space between sa mga words. So ihagya po nang i-omit. So ato tan-awon, i-refresh na to balik ang Chrome. So dili siya mo reflect. Okay, so what if kanang ganahan jud ta nga ato ang paragraph mao jud ang iyahang format. Let's say after sa first sentence, gusto ka nga munaog ang ikaduhang sentence, nya na space between. So sa imo kung sa Word document pa mura siya naka double space or 1.5 space ang ilahang gap. So pwede ra na siya natay laing element ana for paragraph gihapon nga magamit. Nang gitawag na tog pre-element. So mayong tag pre, that is a pre-formatted element. So instead of p, ingon ani ang tag nga gamiton ninyo. pre. So that is for the pre-formatted nga element. So unsay ibutang ninyo sud ani mao gyud ay so ma-retain niya ang format sa imuhang paragraph. So kung let's say diri atong mao ni imong first sentence, then nag-enter key ka kay diri nimo ibutang ang second sentence nimo. Then napag kay katulo, let's say katulo kay naka-indent siya na. So kung ato ni save, then i-view na to balik sa Chrome. Okay, refresh. So mao na yung hitsura. Okay? But sa pre-formatted element, na siya font family nga gi-apply. So ato i-check unsa na siya nga font family. So monospace ang iyahang gigamit. Ini. Ato i-zoom para maklaro ninyo. So diara. Ang pre-formatted nga element, gigamit niya nga mga properties. So mao ni display. So naka-block siya. So mayong tag-block yung display. Meaning walay element sa left o right niya. Iyaning i-kuan kanang let's say kani naka-highlight siya tanan, meaning kanang entire block yang gi-occupy. Then yung font family for the pre-formatted element, yung default is monospace. Then ang white space kay predefined na sad. So na siya kuan iyahang white space dira. Then margin, na siya margin nga gi-apply daan, default 1 em and 0 px. So na siya top og bottom nga margin nga 1 em. So ang kaning pre-formatted nga element, pwede ninyo gamiton kung gusto ninyo nga namo i-display nga kanang na siya formadaan, na siya format daan like POM mga nana. So pwede nang pre-formatted nga element. Okay, so ang next nga element nga ato akong introduce is ang HR. So kani unsa ning HR element? So ang purpose aning HR element or horizontal rule, so mao na iyahang name, horizontal rule. Ang purpose na is to create a division lang. Murag pag-separate lang ang mga paragraphs og nana. So let's say paring P, between P and pre-element, akong butangan siya HR na. So mao na yung tag niya. Remember nga ang HR is an empty tag. Empty na siya nga tag, meaning empty element. So meaning kana siya nga element, wala siya content, wala siya closing nga tag. So kung na siya HR diha, mao ni ang iyahang kanang result. Okay, so naa siya line between sa first paragraph nato og kaning pre-formatted nga paragraph. Ni pre-formatted nga element. So mo ni siyang horizontal rule kani. Mo ni ang default view. Next element, it will be the block quote. So akong
introduce ninyo ang block quote. So this is for kanang quotations nga mga elements. So what if kanang magkuha ka og quote from a particular website, nya imo ibutang siya sa imuhang website or sa imong web page. So quote from another website, imo i-quote ang gisulti baron sa ka-author, nya imo ibutang sa imong web page. So ang element nga magamit ana is let's say ang kanang block quote. So ang block quote kay kun anion siya. Ang tag name na is block quote. Then it's better siya nga kanang imong block quote butangi siya attribute nga site. So ang nasa site ibutang diha ang kung ang URL kung asa na nimo gikuha. Okay? So ni source URL baron.com palitan diha nimo gikuha. So ibutang diha sa attribute nga site. Then ang iyahang ending tag. Yeah. Then unsay mo ibutang diri kay usually ang block quote kay i-indent na sa browser. Ang display na niya sa browser kay naka-indent na siya. So mayon kag sag dili pa na nimo i-indent diri ka. This is quoted. I mean this paragraph na lang is quoted from another source. Let's say na. So kung ato i-view, ito i-refresh. So, ang kaninga paragraph, since this is a block quote man, naka-indent siya. See? Kung ako i-highlight, naa siya margin sa left side daan. Gibutangan ni hadaan. So, kung diri sa, mutanaw na to diri sa ubos, ang iyahang properties, diara, black quote. So, yan display is naka-block. So, yan gi-occupy ang entire line. Din naa siya margin block start nga 1 EM. So, naka-indent siya 1 EM. Asa sa diyang end, naasa siya margin nga gibutang. Then, kaning margin inline start, na kuan 40px. So mao nang for margin gyapon niya. So mao ni siya ang default view sa block quote. Inganion gyud na sa browser. Naka-indent na siya. Okay, so ang next nga element for quotations gyapon, ang kanang element gyud pag-insert og quote sa atoang text. So mobalik ta diri sa atong butangan, let's say ang kaninga line atong butangan og quotation ang usa ka word baron or usa ka sentence. So let's say kaning paragraph nasayo pa jud ang ato ang kuan napagitay is diri nasayo pa gyud ang grammar. Okay. So let's say kaning paragraph nga word atong butangan og double quote. Ato siya enclose. So to put a double quote on this word, dapat imong gamiton ang Q nga tag. Ingon ani. So i-enclose og Q nga tag. So ato i-refresh. Sa tanawa. Ang paragraph nga word na siya double quote. So gamito na nimo if you want to put a double quote on your text. So na. So ayo na lang pwede ayo type pa nga ayaw include ang double quote sa imuhang text mismo. Dapat gamiton nimo ang tag para ana. Okay, so ang next nga element nga ato ang introduce karon kay ang itawag na tog ABBR. So that's is short for abbreviation. So let's say imuhang quote or sa imuhang text ay naa kay kanang naka-abbreviated dira nga word, no? So pwede ra na nimo gamiton ang abbreviation nga tag para makit-an sa user ang entire gyud nga description ana. Okay. So example. So mobalik ta diri. Then say
ang kaning source butangan ako siya, ilisdan ko ni siya og from say who. Okay, so pwede din ni siya dili lang kay sa abbreviated nga mga word ha, pwede siya sa acronym sad. So kaning who, no? So anaon ra ang tag nga tong gamiton na ni is ang ABBR. Ato ni enclose og ABBR kani. Then ang closing tag niya. Then don't forget sa opening tag niya butangi diha og attribute nga title. Then ibutang diha ang meaning sa who. Say World Health Organization. Okay, like that. So ato ni siyang i-save. Then ato i-view balik sa atong browser. So ara, kung i-highlight ni niya, so makita niya ang World Health Organization. And kanang mga words nga gi-abbreviate or kanang mga acronym niya imong gi-applyan og EBBR nga tag, iya sa na siyang butangan og underline. Sa Chrome nga browser, iyang butangan og dotted nga underline. Okay, so the next element will be the address. So, kani nga element, ang purpose aning next element na to, kaning gitawag na tong address, is kanang pag-display lang sa information sa owner or sa author baron sa page. So anha ibutang ang anha ibutang sa address nga kanang element. Okay, pwede na ninyo magamit. So let's say ato butangan og address. Let's say after sa black quote, ako ibutang dira ang address nga element. Then sud sa address element, let's say butangan ako og owner or author. Then ang name sa author. Then you can also use BR element para ang next nga text mudaog siya. Let's say ang iyahang link or iyahang web page. Okay, like that. Yeah, other information pa pwede niyo ibutang like ang iyang physical address, iyang contact number, iyang email address, so pwede ibutang diha. So, yeah, ang default ani nga view sa browser is naka-italic ni siya. Okay, so see, so author Jihando, visit us at www.example.com. So naka-italic mo na default view sa address nga element. Okay, so ang next element nato kay ang itawag natong site is SITE site. So ang purpose aning site nga element ay para ni siya sa kanang mga creative works na kanang imo magbutang barong kag title sa book, poem, or song or movie, title sa movie. So gamiton nimo ang site nga element. So unsa ang paggamit ana? So mobalik ta sa atong HTML file. Let's say after sa black quote. Dire. So ito magbutang ko dira og title sa book. So using the site. Pwede na i-combine na to sa P. Then site. Kani. Then, let's say, ang title sa book, The Lord of the Rings. Na lang. Then, iyahang end tag by J.R.R. Tolkien. Na. Okay, close ang P. Okay. Ang default view aning site nga element kay naka-italic gihapon when viewed in your browser. So ato i-try og view. Say nani ang iyahang view. So naka-italic siya, The Lord of the Rings by J.R.R. Tolkien. So gamita na nimo for
kanang mga title sa mga creative works na gamitan ng cite instead of emphasis lang, emphasis nga tag like katong em. Kung title gani siya og kanang mga works gani, much better if you use the cite. Ang next element or ang last element nga for citations and quotations, okay, mo na gitawag nato siya og BDO. Okay, dili ni siya Banco de Oro ha. BDO stands for bidirectional override. So ang kaning next element, ang purpose ani is for katong languages that are written from right to left, no? Like Hebrew and Arabic. Unlike other languages like English, in English we write from left to right man. But in Hebrew or Arabic, usually they write their sentence from right to left. Bali ilang direction. So mo ni purpose sa BDO. So balik ta diri. Let's say magbutang ko diri og another kanang element nga BDO. Then ang BDO gamita ang kaning nakay attribute gamiton ani. Ang gamiton aning attribute kay ang itawag na to og dir. So short for direction na siya. Okay, direction. Then equals. Then ang iyahang value i-enclose og double quote. So from right to left. So RTL. So that is for right to left. Yeah. Okay, when ka. This sentence is written from right to left. Okay, nani. So, I try na to siya og view. Kung display ni niya is from right to left. Balihon ni niya. Okay, so, dara atong sentence. Bali siya. So, manay purpose sa bidirectional override. Okay? Okay, next. Let's talk about CSS. Okay, so, unsa nang CSS? CSS stands for Cascading Style Sheet. So, sa mga modern websites karon mao na gigamit pag style sa ilahang web page na through CSS na. Kay mas dali man siya i-style kung CSS imong gamiton. No? Yeah. There are 3 kanang levels man of CSS. I mean 3 levels, kanang 3 ways. 3 ways of writing a CSS. So natay gitawag og inline, nasa tay gitawag og internal, nasa tay gitawag og external nga CSS. So first ang akong i-use ang external nga CSS. So dire, in order to use the external CSS, dapat mo gamit ta og link nga element. Then for the real nga attribute, ang yang relationship should be nanaday nakalimot ko ako nang gi-includean mo na itong gamiton link. Then ang relationship nila is style sheet. Then href kay ang location kung asa imo ang CSS file. So ang akong CSS nga file gipanganlan ako og style. So mo ni siya ang usually i-name sa kanang general nga style CSS sa website. Style na ila ipangan. So much better nga mo lang sad atong gamiton lang sad, no? So kay kung mao niya to ang general yun nga styling sa entire website, so style ang ato ang ipangan. So ato ning i-create ang style.css. So mag-add ko another file dire. Then let's say akong balik ko na itong web page. Ay, kaning ato ang paragraph, atong butangan og kanang margin. Kaya nakabantay mo sa mga modern website karon naa na siya margin left ug right. Para ang view dili siya kanang mo abot gyud diri sa edge, no? Na siya kanang space sa kilid para dili huot tanawon. Okay? So, at saon pagbutang ato tan-awon imong structure, atong structure sa HTML na siya sud sa body tanan. So, ang body ang atong supplyan og style. Okay, so, atong targeton ang body. So, nga niyon ang syntax sa CSS.
Ang syntax niya kay ang element name, then i-enclose ni mo curly brace ang iyang mga properties. So, butangan na tog margin. Now, ang margin, ang property nga margin kay pwede ra nimo tawgon og margin. Okay? Margin na. Okay, mao ra na. So, mayong kag margin lang, so meaning top, top, bottom, niya, left og right na siya. Okay, so mao na siya. So, margin is 0px, then 0 auto di itong gamiton. Nganong 0 auto di di ba ato mabutang ang margin, pero nganong gi-0 man nato. Kay nako introduce ninyo. Usually ang kanang mga website karon, ang margin na sa left og right para sa body. Kay dili wala na sa body, ang body na actually gikuha ang margin. Ang gi-control na ang width. So margin is 0 auto, meaning margin, no margin from all sides. Then ang auto means automatic siya nga mo center from base sa iyahang left og right og top og bottom, no? Mo center siya align. So nga nani siya. Margin 0 auto. Nya atong gamiton instead of margin is ang width. So let's say ato assignan ang width nga 80%. So meaning 80% sa ato ang viewport. Okay. Nya diri sa index.html dapat natin include nga another link. Itong gitawag na to og link, then relationship equals viewport, then link naman, meta nakalimot ko, sorry, meta, then name equals viewport, then content equals, ang content na to kay unahon na to specify ang width niya, asa kuhaon ang width niya kaysa device width, meaning kung unsay width sa device nga nag-view mo na ang gamiton sa iyang width, then comma, initial scale should be 1, meaning 100% mo scale siya sa width sa device, ingon na. Then diri kay mao na ni sa width 80%. So meaning 80% sa device width mo na iyahang i-occupy. Then ato i-save ni siya. Then ato i-save kung asa ang ato ang index.html naka-save. Okay, mao ni. Kaya ako mo tanga style.css na. Kaya ato i-view ang ato ang website. Web page. So, mao na ni ang nahitabo. Kung atong inspect, okay, ang body, wala siya margin. But, ihang width kay 80% lang sa viewport. Nya, wala siya margin, pero naka-center siya. Ngano naka-center? Tungod aning auto. Atong tanawon kung atong kuwaon ang auto. Kung 0 lang, mao ni ang ihang display kung walay auto. So, naka-left siya align. So, naka-left align siya. Para ma-automatic siya center horizontally and vertically, manang butangan na to siya og auto. Auto siya. Then, refresh. So, naka-center na siya. Singa niya na to ang atong body. Butangan na to siya breathing space diri sa left og right. Okay. Then, ang CSS di by the way, kay kung unsa inyong i-apply sa element, sa parent element, mo reflect na sa children element. Like for example, sa atong index, inside sa body, naadri atong paragraph, pre-formatted, then black coat, di ba? So, ato address. So, what happens if ang body, kay butangan ako siya og ng color, no? Color is the property to change the font color. Ako siya butangan og red. So, ato i-refresh ato ang page, ma-red tanan text under niya. Kaya nga naman, ang body man ang iyang parent element. The rest are children man na siya. So, ma-inherit nila. Naman ay cascading style sheet. I-cascade niya unsay style sa parent element padung sa children. Okay. So,
back ta diri sa ato ang index. Namo ko i-mention ninyo nga ang CSS na siya 3 ways, na external, na siya internal. Ang internal CSS kay diri sa head na to ibutang using the style element na nya. Kung atong balikon, ang ato ang color sa font kay na red, kay naaman sa body i-apply. What if there is a style, magbutang kaning internal na to nga style, kaya akong butangan dirag body na, then ang color diri kay akong ilisdan to black, ako i-save, i-refresh, na black siya. Ngano na black man? Nya duha man natong CSS, internal ug external. Ang mo prevail di ay no kay ang internal. So mas higher iyang priority compare sa external. Nya napa jud siya ay lain pagyud gitawag nato laing paagi sa CSS, gitawag nato inline. And ang style anhi nato ibutang sa element tag mismo. Let's say ang kaning unang paragraph, butangan ako dirag style nga attribute, then using the CSS nga syntax, say color is blue na, and i-refresh na ko ani, ang first paragraph will be blue. Okay, so ang pinaka highest priority di sa tanan ang inline. Pero sa ato ang mga exercises, future mga projects, dili ta mo gamit og inline, ato ning kuhaon, di sa ta mo gamit og internal. Nga tong gamiton kay ang external. Nganong external man, kay kung external tong gamiton, ang ato ang HTML limpyo siya tanawon. As in HTML code lang yun na diri og mga HTML tags. Ang tanan anhi diri sa external nga kuan CSS. Anhi na to makit diri ta mag-adjust tanan or mag-add tag another property. So dapat limpyo ra gyud ato ang HTML file. Okay. Mas nindot siya kung external. Advisable sad. Okay, since nanaman kita sa CSS, okay, let's try to manipulate our font. Okay, so unsa may mga properties pag manipulate sa font? Kani one lang ni siya, one property lang ni siya to change the color of the font, kaning color. Okay, so to change the let's say font size, ang property ana is called font dash then size. So sa CSS gani, ang iyang property gani is two words gani na. I-separate nimo ang words using dash or hyphen. So font size, font dash size. Then ang default ato nga font is 16px man to, ato gi-inspect sa browser. So ato i-override siya to, let's say 32, ato i-times 2, 32px. So 32 na siya. Yeah, to make your life easier, you can actually use the inspect element of the browser to manipulate your element. So inspect na siya, then i-click ang element, let's say ang body, kani body, then makitaan man nato unsay giset nato sa atong CSS nga file diri. Let's say ang color red, pwede nimo diri ilisdan. I-click ni siya, then pwede ka pili og imuhang color. Let's say dark green para kay kuan man siya kanang cool man sa ato ang eyes. Okay? Then imong buhaton lang kay naa ang iyang bag-o nga hex value. Pwede na nimo kopyahon. Then overwrite diri sa imuhang CSS file. And then the font size na diri 32px, actually pwede sad ko dili ka kanang kuan diri kanang content sa imong nakita, no? Di ka contented ani, dili mao. So pwede ra diri sa inspect element, pwede nimo ma-adjust ang font size kung unsa imong gusto nga view. Let's say 20px lang, dili kayo dako, di sad kayo gamay. So nakabaw na ka nga 20px ang iyahang size. So diri imo lang na ilisdag 20px. Then ingon na. Then to change the font family, kasi di ka ganahan na ning Times New Roman,
Okay, kung atong i-target ang paragraph, kaya ako i-target ang paragraph, wala kabutang, adara di ay. Wala siya. Ako i-highlight. Na. So, ang iyahang font is Times New Roman. Pwede, hindi ka ganahan, ana. I-click lang ang, let's say na, ang paragraph P, na. P. Pwede ka mag-add diri using the new style rule. Or para, sayon lang nimo, pwede ra diri. Then, i-type dira ang P. Ya, wala lang CSI at kuan kanang property. I-save lang na. Then, i-refresh yung browser. Now, diri sa imuhang style nga window, naa na P ni appear. So, pwede na nabutangan ni mo property. So, i-click lang ang P, then mo down, na cursor dira, diha ka maka-type sa imong property. So, ang pag-change sa font style, katong kung sa Microsoft Word pa nato or document, yung font style, diri kay gitawag na siya font dash family. Then, double colon, then iyahang value. Diri ang browser na siya ka ng mga built-in nga font. Pwede nimo gamiton. Fantasy, monospace, sans serif. So, nindot ang sans serif no, nindot og stroke. Let's see, sans serif akong gamiton. Then, kani, imong buhaton is i-highlight lang ni. Highlight, then copy, then go back to your style.css, then i-overwrite ang imuhang P. Then, save, refresh your browser, and permanent na ang changes. So, nani siya ang CSS. Okay, next is ang kanang gitawag na tog border. Okay. Take note nga almost all elements, HTML elements, can be kanang given a border. So, pwede nimo applyan og border. Halos tanan element. Like, let's say, a paragraph, you can give a border to your paragraph. Let's say, P. Go back to your style.css. Then, under sa P, let's say, akong butangan dira og border. So, ang property name is border. That. Then, ang value ani is, let's say, 1px, meaning kay nipis lang. Then, ang iyang solid, kay gusto ka imuhang style sa imong border kay solid, dili siya dotted or ana, dash. Then, ang third nga value is ang color niya. Let's say, batangan ako siya og red nga border. So, red lang. Pwede, you can use the color name. So, tanan paragraph, since this is a CSS man, cascading style sheet, so tanan paragraph, affected tanan. Usara ka paragraph ang mong gibutang diri, but sa atuang HTML, 1, 2, natay duha ka paragraph. So, ang kanan duha ka paragraph, affected siya, naa siya border. So, maana siya ang effect sa CSS. Okay. Then, if you want to specify a border lang sa, let's say, specific side lang, instead of border, pwede ra na ingani-on ninyo. Let's say, ako ning ilisdan. Instead of border, kay may kag border, all sides man, pwede ra kaming border dash, then left, meaning left side. 1px, solid, then red. Okay, refresh. So, ang tanan paragraph na ay border sa left side. So, same gyapon sa ubang side. Kung border right, is border right. Then 1px, solid, then red. Na, for the top border, pwede sa border top. Pwede sa dang usa ka side kay bagga, let's say 5px, solid, no? Then, let's say, ang color kay dili red, instead blue. Pwede gihapon. Border bottom, 5px gihapon. Solid din blue.
So ato i-refresh. So mao na ang iyahang result. So ang left ug right is red, then 1px ang iyahang thickness, ang top ug bottom kay blue, then 5px yan thickness. So and if you want to use the border, just border. Remember, if you want to use the border keyword only, it will apply to all sides. But if like this, blue. So I'm going to erase this one so that you will see the result. See, all sides, there's a border to all sides. Okay, so mana siya if keyword ni mong gamiton, border lang. Okay, next is the padding. So nana kaybaw naman taon sa ng margin, unsay purpose sa margin, and unsay result sa margin. Next is ang padding. Atong butangan og padding. Let's say ang kaning paragraph naman siya ay border, so ato ni apply ng padding para maklaro ang result. Okay, we will go back to our CSS. Then for the P, batangan nato siya padding. Then ako siya butangan og let's say 5px gihapon. So again, if you say padding, then 5px, it will apply to all sides. Then 5px lang. That's it. Then we will refresh our page. Okay, so mao ni kung atong i-highlight ang atong P, atong i-inspect P. Okay. Ano lang. Okay? Kung nakabantay mo, kanang orange nga color, ibabaw ug ubos sa ato ang border, mao na ang margin. Mao na ang margin sa atong paragraph. Then kanang color green, sud sa ato ang border, mao na ang padding. So ang difference between margin and padding is that the margin is the space outside the element, and padding is the space inside the element. So kung atong i-manipulate diri ang ato ang property diri sa kaninga window, ang padding, let's say ang padding naka-color green. Kung ako siya padak-an, magkadako sad na iyang padding sa sud. Okay, that's 20px na. Ang margin, let's say butangan ako siya og margin sad akong butangan diri. Butangan ako siya og margin top lang. Usa lang ka side. Butangan ako siya mag-start ko 1px. Okay, then akong i-increase anang slowly. Tanawa ang color orange sa ibabaw, nagkadako sad, mao na iyahang margin. So ang margin is the space outside the element, while padding is the space inside the element. See, kita mo sa result. Okay, so mao na kalainan sa duha, margin and padding. Okay, then if you want to specify a specific side lang, no, kani padding, since this is for all side lang, let's say you want to have a padding sa left lang, pwede ra ka mo use og padding dash left. So only the left side has a padding. So ang kanisang padding pwede ra sa di magamit ninyo for indentation, na kana mag-indent mo content sud sa element, you can use the padding. Pero kanang one line indent lang kanang first line, para anang sa paragraph nga ang first line lang naka-indent, naay gamito na nga lain nga property, dili kading padding. Kaya ang padding affected man tanan gikan sa first line padung sa last line. Okay? So this is how you apply padding. So ato refresh. So atong padding is all sides na siya. Okay, so that's the difference between margin and padding. Yes. Then kay ba naka-use na matag color, so atong istoryaan ang kanang HTML colors. So to apply a color sa HTML,
naatay daghan nga value nga magamit, no? First is we can use the color name. Pwede ra ta mo call gyud dito. Blue, red, or ana. Say kung ha, what if kaning P mo type ko diri color. Nya tan-awa nay manggawas nga nay mo populate nga mga color name diri sa ato ang browser. Alice blue, antique white, aqua, aquamarine, azure, beige, bisque, black, blanche, almond. So na siya daghan. Blue. So pwede ka mo gamit sa name gyud sa color. Another way of specifying a color is by using the RGB. Ang RGB kay ingon ani ang pagbutang sa color. Using the keyword RGB, then sud sa parenthesis tulo iyang value. Para maklaro lang ninyo, anhin ako i-type ha. Let's say, tanga na siya color. Okay? Then, RGB stands for red, green, blue. Then, there are 3 values inside the parenthesis. So, red, green, blue man. So, the first value is for the red. The second is for the green. And the third is for the blue. Let's say, ang red is butangan ako 255. So, ang lowest value ani is 0. Ang maximum value is 255. Kung ingon ani siya, ang iyang result ani, ang iyang color is red. So, ang color na ron sa font is red. Nga naman, kay ang red is 255, meaning the brightest color sa red. Ang green ug blue is 0, meaning wala siya color. 0 is for wala. No? Wala siya. Or, kung 0 na tanan, that's for the black. Kung 0, 0, 0. Kung 255 na tanan, ako i-refresh, dili ta kita sa text kung ato ang background is white. Because 255, if all values are 255, then that will result in white. So, white na siya. If you want green, then i-0 nimo ang red, i-0 ang blue. And that's red. Mao na siya. I mean, red, green. So, mao na tulo ka value niya. Pwede ninyo i-combine ang mga color. Okay. Mao na maka-create mo other shades of colors. So, this is one way, through RGB. Nasa tagitawag RGBA. Ang RGBA kay nasa ikaupat nga value. Mao ni ang alpha channel. No, meaning ang alpha channel ang iyahang kanang transparency. Kung mayong kag 1, niya ako butangan dira, let's say blue akong gamiton. Blue, then yang alpha is 1. Yang color is blue gyud nga blue. But kung ang 1 is akong paususan to 0.3, meaning 30%, no? 30% lang. Ang iyang color is transparent to 30%. So, ang A ani is for transparency, ang alpha. Okay? Another way of kanang assigning color is through hex code. So, hex code has a prefix of pound, then followed by 6 digits. Why 6? Because the first digits is for the red. Then, ang lowest value is 00. The maximum value is FF because it is using a hexadecimal number system. So, FF is equivalent to 255. So, FF0000 will result in red. So, let's check. So, that's red. So, for the green, just assign FF to the third and fourth digit. So, mga gyapon, nganong 6 na siya because of that. Because the maximum value is 255. And 255, equivalent of 255 in hexadecimal is FF. So, inana siya. So, that's green. Okay. Then, next nga way of specifying a color is through HSL. The hue, saturation, and luminosity. Okay. Hue, saturation, and luminosity. So, saan paggamit siya, kay ingon niyon siya. HSL, pwede ra small letter tanan.
Then tulo na siya ka value ato sa butangan og kuan placeholders. So the first value is for the U. So pwede ka 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Then the second digit is in percentage form. So how ang saturation level niya, pila ka percent? Let's say ako mo tangan diri 9. Then let's say ang saturation niya is only 80%. Then for the luminosity, ang brightness niya so maagyapon. So let's say pila ka percent? Let's say 50% lang. Ato yung tanawon kung unsay ang result. So ang color niya is red. Let's say ako butangan og padak-on ako 20. So may pagka-orange na siya. At ang what if ang saturation ako ang ilisdan, akong butangan og 40%. So murag brown na siya. Let's say ako ay 100% ang luminosity. So di na siya makita kay kuan naman kay siya, puti naman siya, grabe ni siya kahayag sa ano siya. Save tangan na pag 10% lang. So may pagka blue na sa dark brown na gid kayo, black, dark brown na gid kayo. So let's say 50% lang ang luminosity. So inana siya. So kung wala yung luminosity, that's 0. So kung 0, may pagka-black na sad gid siya ug maayo sad. Let's say akong what happened kung 100 ni na 0 ang luminosity. So may pagka-bright kuan gyapon black kay ngano wa man siya hayag. Kung way hayag itom gyud na. Okay. So kung imo sa 100 white na sad ang labas niya. Bisag unsa pa na ang color hue imo ibutang dira. So let's say 100 lang niya. Let's say butangan mo direct 80%. So kani miro hanap-hanap na siya. Okay? Nya si ato ko sa 80 nga value. So may pagka green, light green niya hayag kayo. O siya pa dark. Ay nana sad. No, so di na kay maklaro. Now, another one is nasa tigit og HSLA. So mao gyapon ang A is for the alpha, ang ihang transparency sad. So, let's say, ang transparency niya is 1. Okay. Kani 50 lang. So, ano yung color? So, green gyapon. Shades of green. Kay 80 man ang U. Kasi ato butang ang 150. Ano ni siya nga color? So, padung na siya sa green. Blue-green na siya. So, kung ang A, mao gyapon transparency, ato butangan og 0.50%. 0.50%, I mean 0.5, that's equivalent to 50%. So, may pagka-transparent gyapon siya. Okay, so mana HSLA. So, HSLA stands for hue, saturation, luminosity, and alpha. Okay, so naidaghang paagi sa paggamit og value sa kuan no, sa color. It's up to you lang unsa inyong gamiton. Pero kung maggamit gani mo color nga imong element, gusto ka may pagka-transparency makita ang unsay nasluyo, I think imuhang magamit is kaning HSLA or ang RGBA. You cannot use the hex kay di man siya mo transparent o man siya alpha channel. Okay, so that's it. Mo diha lang sa takotob karon, mo na atong lesson sa karon. Okay, see you next meeting.